Everyone, it's me, alexisjordani. Kung andi ay uwi ka na ako, digimi ka man ako ang beloved best friends pag elementary. So, una ra kay ni na video day, gitigom-tigom man dyan ako day. Kato na video-video mo yun, na puti, na fresh kay siya day. Kay kuan man to siya, kanang pang bride na to niya day. Kay kato na panahon, kay mama na siya day, juntes, lang. Bito, pag-upload na video, feel ko nanganak na siya. Kanina video day, pag April 2, 2023, hula kadugay na day, gipundor dyan sa laptop day, nana ko ka-powerful, may nana sa ko katapulan day na mo, mo post, girl, grabe na siya kayo, day, game mo na dyan storage ang laptop day, wala ko gamit-gamit akong laptop day, game mo ra pang pundos, mga video, no, sa una pa, abot na mga dekada na, girl, kasi grabe kayo ko katapulan na day, karon na kayo na motivation, nagbalik, like, did you lalim day, karami itong nadikan ka na sudden depressed, nawa imong page, man, mo to nabuhi ra kag referral, or something anak karon na day, kimurag, wala na ko'y paki, di bala, wala ko'y views, wala mo tanaw na ako, basta, mo ni akong mga agi sa mga people, mo na ilang mga dagway, or mga creating memories, oh, good girl, yung tanong ko sayang now, hatod karon pa, kaya no, kahon na, realize jud ko na, kana na panahon kay, kuan pa happy go lucky, wala pa yung anak. Oh my god, dali ara day uy. May naka-imagine lang ko na pohon someday imong anak mo wanat ani na video. Mana siya na kitsa man nang basa kay natingog mama, charas. Oh na day, oh my god, may yan ng auntie ninang bito day, nakuna jud ko no, yung nagunsa-unsa ra mamisa una karon kay mama na sila day. Oh my god, inana jud ang life girl, like mapiyaan jud day, like pisti ka hadlok. As in day, busy na mga people day, so mawa jud ang mga senior high friends, mga high school, ay sa to day college friends or mga inana day, mga chosen ones na lang day, or 30 na lang kung kitsa ang mabilin sa inyong circle or beloved, whatever. Bito doy, hadlok na noon ko, I'm so scared. Maka so scared. Bito day, man, siya day, tagiya sa backshots day, sa tisa o sa Capitol, mauna sila day. Naano siya sa akong first video at the very, very first and char. So, mauna siya, kanang, dugay no, karon na siya gi-upload, diba? Para di sayang ang video day, para lumalaban na gyapon ang tanan. So, muna yung finished look, very fresh, di siya fresh, kuan soft glam, man, pwede na mga tuog, simala, ay, kuan, masing asa na lugar, mura na siya, diba? Winner ka ayo. Banat-banat ko no, hay, pina-Ariana Grande. Amping ka ma. Happy Mother's Day. Sorry, Happy Mother's Day.